Tulo ang patay. Human gidaro sa usa ka dump truck ang tulo ka mga motorsiklo sa barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Samtang duha ka mga angkas sa maong mga motor ang samdan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on the spot ang tulo ka mga rider. Human gidaro ang ilang motorsiklo sa usa ka dump truck na adunay kargang graba sa sitio Kabula, barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 6 sa buntag adlong Biyernes, nakurat matud pa ang mga residente sa lugar. Dihang adunay kusog nga mibuto sayo sa buntag. Natulog pa mi sir niya. Ang amo nakamata mi sa dako kay nga buto. Pag buto anak sir kusog yun kay siya nga buto unya. Mura bitaw siya gisag ni tauros ang tingog bitaw murag ni jujujug. Ana ang kuan niya. Mura dito mo na kuanan. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, rider sa tulo ka motorsiklo ang tulo ka mga biktima kisa paingon unta kini sa sentrong bahin sa syudad. Samtang gikan matud pa sa Tagulwan ang dump truck ug paingon unta kini sa Talakag area diyang nahitabo ang aksidente. Ni-traverse sa may south nga bahin ug nagmalfunction ang brake niini nga dump truck ni resulta kini nga nakabig niya ang iyang dump truck ug naay tulo ka motorcycle nga iyang naigo. So ang kaning tulo ka motorcycle ana ay nahulog sa may pangpang ug nagresulta sa fatalities. Gibana-bana ang mukabat sa 30 hangtod 50 meters ang gilawmon sa bangin nga nahulugan sa tulo ka mga biktima nga gidaro niining usa ka dump truck nga nagbabag paghihapon hangtod karong orasa dinhi sa may sitio Kabula sa barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City ug one lane lang gihapon ang maagian dinhi sa maong kalsada tungod dili padali nga makuha kining nagbabag nga dump truck. Sumala sa mga residente dinhi sa lugar nga accident prone area gyud kini nga dalan tungod kung makita ninyo paliko kini ug palugsong pa ang kalsada. Laing duha ka mga individual nga angkas sa mga motor ang nadala sa JR Borja General Hospital o ginabantayan pa ang kahimtang niini. Nagpadayon pa ang investigasyon sa traffic unit sa Cagayan de Oro City Police sa insidente. Posibleng magatubang ang driver sa dump truck ug kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Kinsa nakakustudiya karon sa Lumbia Police Station. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.